May kaisa ko na si Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu. Na sa kanumanian na baniyang mu di sedekah sa Mas'ud digirahon sa perak. Tugu Mas'ud Ibnu Mas'ud tingin ay darudo pa akan. Eno ako nga di sedekah sa ngana na perak ka. Tigu karumanian na di man de kepakai abata sedekah sa karumata. Ohay. Tugu karumanian na samunta ko na ko nabi kay siutono kepakaya. Sedekah anta sa karumata amama. Natuwi menu Mas'ud away, isya ka na mabu, na isya na ka mabu. So yun siya ng Nabi. Nabi at tabo sa Nabi na di mangosya. At tinadaan ta pakapasad sa Nabi, mangosya. Kaya ko makapasad mangosya sa Nabi. Nasumiyong ang syuba iya karumo Ibnu Mas'ud, na Musa Ibnu Mas'ud. Natuwi ba iya ya Rasulullah, kepakaya ayaw makna niyan, nasumperah kata, tamo kata, na ditaw ni siya dekaan sa karumata, tigmabi Ibnu Mas'ud, at ina ya Rasulullah, amay kasuba ina, anak kawiya ganyan, anak tamok yan, anak perak yan, nagpakaya sa katay siya dekaan yan, akaruman yan na mama. Tugu Nabi ang miya pakay, malay balas, kung ayaw makna niyan na pamilya ang kaadik-adik siya dekaan. So ayaw makna niyan, naskatan ng mga dato, ohay, na din nakabenar ka, bang kapatuloy sa kay karong mga soperakyan. Kasapatianan. Hati pili na ka, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Lago lang kanu tugu Nabi, ayaw makna niyan, na pupagipat, na supupagipat niyo tugu Nabi, na ipagisirkan wala ta'ala. At ayaw manan yan, nasa kamama na ayaw pupagipat na ka, nasa kapupakakanang ka kay karomang ka, kapupakakanang ka kung mga mata ka, atas tanggungan kanan, di ka patiruya, ayaw manan yan na mama, anto na niya, ayaw manan yan na babay, di ka nagpakabala, patapat ay tagawiyagan, na di ka nagpakabala, ayaw sugun wagama, napakabalaan na kasi karomang ka. Ayaw sugun wagama, nasubabay na si sawalan. Kasubabo subabay na ipag-imbestigaron wala ay sisiyapan yan nasa kaama masuk kapagpakanan niya ka kapagkapenditaran niya ka kapipiin niya nun so kapagigal ka nasisiyap niya na ikadua nasisiyapan ni karumang ka sa mga wata kanaba di nga mga wata ka na din nalamut ka mabubay tabi akala ba siya di kawiyagan di nga mga wata ka na sa puno kata na langon na may tatadulan lang mubira sobra pa sa balo sira niya makagadu-gadu nasala ko pa siya pala mo, nasala ko pa siya kumudo ka nun. Pwede nga silang mabupa may gul. Amada ka mo sa step daw, ter! Nasala ka man nakasok touch ka rin, nakanangap man kakuan. Matatabi, kanabas ka no, kanabas ka no, di ba bantay? May kakuan natin, may patay kami kaaling. Kau tangan. Adianan, katawan mabu. So mga dato, na isa ka benarian ko mga bay, na masisya pa ka sububupang bawa ni karumanga. Kadua na masisiyap ka sa mate karumanga. Ato ni nga sisiyap ka sa mate karumanga. Nakalaba nga pag-stop liri. Ate stop liri ranta nga para hindi pagkakaw. Aya kay sisiyap ka sa mate karumanga. Mama, napananggiling ka o ba siya lakaw kapkili ng siya punta na ka. Kailangan na upama ka ayamaan na niyan, nakangerdin, na miya kapi-api akalulumpi urun. Upama ka suldawalay, na miya kapi-api akadisya yan. O kana ba may lekanya pa na mag-atar ka pa na may Manilay. Nasa pan sa bedaka, nasa bara sa piyamoto tangka. Ay pan na bedaka na dumadagem. Nasa bara sa palabeng. May atay tanwa. Tapi tama kasi. Kato, ayaw mana niya na kailangan na ditigas siya pa sa mata karong mga mabumama. Tabi rin mga bin, na madang mabubuga si matabi. Matang wala. Tabi na matang madagala pipira gawin na di siya bisa manong na ronian din papa kau dua sewakaya na ronian papa kaketia na di niya panapipia na karonian petrapoa na sumaga na mabugi ka naman yan na makapira makamut pasubra sa papa kabo siya miyaw pakakot daw ko makanya siya nga miyaw pakatot basta tanong yang maranaw. Oh, dali, pamana kasi siya pa mabu. Susangan na ka na, sasanganan ka. Nasusangan na ka, mama na, sasanganan ka mabu. Di ka pigirawa, si kayo niya pangaruma ka na doon tungian na kalu siya kababi, di mataw kawiyagan. Atas tanungan, karungan ka kapag kawiyagan, kaya di mabalong na sa kawiyagan na sa kamama. Oh, agit, tabi tamo mga kasaguna. Madakala sa sorongon na ka na, sa pagkakaabunan na, papenya pangarumaan. Batang wala ka malay kawiyagan. Abi adita na maglukaw na kawiyagan. Dito ka pa kay.
Pamana kaya tu. Pakadeta na nga ba no ba kanya no bersedekah. Akhirnya are kata so talo ati boleh mana sedekah karakan. Oh, dia pa nagpakai China may to sedekah malaka. Ano naman ko yung binibigyan ng natalolad. Kau to har ko to ba ini mo ka paguli mana ka sarili niya nanan. So ba na sangan nakaada to adingon ni kapakan ditara. Na sangan nakaw nakapagpaka kanangon. Katalo na sangan nakaading kau ni kabiyata ko kapia o Islam. Kapia adin na ni kapagala aparatyan yan. Kasuman subay na matang Allah. Kasaras katalo mga dato, tabir katalo mga dato. Oh, ay napusumo na kasi karo. Wala may ikaw ni. Tanang nga kang mga naka. Manong ini ikaw naka. Di mapiyak ko gama. Na ikanwa na mapupakay to ako ka. Na matang Allah ka diyan mga bina mga lamang makabuhay posyo. Bapiyan na kikarangitian. Benar apa nga makatulik sa siwaan. Eh ginabuhay may tempo ko kwarto na tingin na benar yan ako. Kau to di sila mo di makapamimikira. Dia mga ulipun Allah. Dia ko to ayam makna niyan. Na pada pernah mapapada dalam saya inubitu na yaum Ashura ikasapuluh ko Muharram. Na rup pernah mini pantag akyapa katau batawalla ko Adam. 10 ko Ashura. Ada mana mala amyang gulaw la si sadia kay amanan niya na Ashura. Paganerong dan tanu alun sebalas yaud balas ka pusaw no awana mi pusaw na mi ka sa balas saka na manin niya tami mabu garume pusa kami ro magi ko gagawi mi anaros dalam mi makanaw hota dia hayamanan niya na so di pusa na mi ka sa balas ato ni sa balas yan an Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Man sama yawm Ashura min al-Muharram a'tahu Allah Ta'ala thawaba 10,000 malak. Syadat tu Nabi syatau miakat dite ko Abdullah awata yakini Ibni Abbas radhiyallahu an apiteru iyan apiteru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asatau apuasa ko gawi Ashura apa sa Muharram nam bagan wallahu ta'ala sabalas 10,000 malaikat apa penganirung ko pepengani ko Allah akarilera ka wallahu ta'ala Allahu akbar isanya balas so mi puasa ni mantu sekarang mi puasa na mi akawan sabalas insyaallah wa man sama yaum Ashura min al-Muharram أعطي ثواب 10,000 حاج ومعتمر 10,000 شهيد nasad tugu Nabi satau apusa si kogawi ayah maknanya na yaum Ashura ikasapulu ko Muharram na imbagirun wallah na datar oba miaka 10,000 maka penai haji na budatar ubamya ka 10,000 maka pagumrah. Oto. Ayaw mana niyan, na sudah ka makanay, na datar ubamya ka panay haji ka. Ugi na makasyokat ka, na panay haji ka. Kapadi watar ka. Ayaw man sumanasa, nalinti balas yan. Berarti ke api anak kineka, na tiga matang wala ka, di ko panay, kanuniyam siya kay panay kakan. Kakati ang siya pusa ta sa asyora, na datar u, ayaw makna niyan, na miya ka panay haji ta, sa miya ka 10,000. Wajib ka, basta na kineka, nanay ka na ka. Na di sumalas yan, no. Ayaw mana niya na upusa ka sa dia ka ikasapuluh sang Muharram na datar tugu Nabi o baka miya ka panay haji sa miya ka 10,000 datar o baka miya ka pagumara sa miya ka 10,000 so warangan na kanuna degeto na ka manusia man to aba miya ka panay haji sa miya ka 10,000 miya ka pagumara sa 10,000 api dia nanti berbalik sa Saudi lagi sa Makkah oh mata lagi dia nabira ini ito yung girap siya kata no kati ako ilidan wala paniniatan yang utaka ba siya kan ada kan makanaw waktu agia gue pernah komia koma kanto tak robasan kira man babu nga kero ma dipuas ay bu dipuas na so babay ay bu magmut na detar mo ke bukulan na kira mabu sa mama kira pia mo ta isa di ka pambi dan ada mo ni mama genaw oh ay mata anak nda orian yan ato na panibalas nga yaum Ashura wa man masaha yaduhu ala ra's yatim يوم عاشوراء رفع الله تعالى له بكل شعر درجات
nasadin tugu Nabi satau akapetanian syu'ulu wata ilu bu wata ilu sangkaya yaumu asura na ipunian tugu Nabi na ipuru wallahu ta'ala supangkatanian sa surga sa umani satiman abuk sa mutawata amiyay kunga na satiman apangkatan kako surga. Nah pwede ka na lang tabu benda tabi sa kada tuwala na di tanong may itong paman pag itong na ka isa, dua, tadong tamaga to sa mga tiga kaganakan kanibaga ka tadi na ni balaso at iman to makaliw tanong visual la wala ka na ba sa kato ni mantipo magipua o sa ulo ka may makatuat tanong wataylo o so wataylo ha de ayaw tero na wataylo o at kami ka kung nasala ka magugay sa mga tanong ayaw wataylo na de amayan apa ada na inayan namanya kada amayan nak na bawat apa ya da inayan namanya ka anamayan nak na bawat tailo na ame ka da amayan na adna inayan na watailo ay penuh beda ama na da penaina na tantun na watailo na aya mabuat tamana awatailo na ipusha kimbawa ta'anun na taman sa di masapul pamana taman sa di mataw kuyagan pamana bukan na sa kawiyagan na di mataw gila-gilay di mataw daga di mataw kuyagan na oh pamana di taman magtero pa importante na agyan mabuo gato na ka mabigro na kaya kato di mataw kuyagan paano yung nakanap kalapis na di nga magtero wataw tuwain ay man na dapat sabutan dapat sabut benda mga 10 agu 4 ragun na ilindi na taman 10 agu 5 ragun 20 ragun oh to adianan ay man na niyan nanitip tero na watailo puang ka subuka watailo api wataka pamana wataka na iya wataka ada umayano pamana watailo mama pangya do watako lai papugi po na oh ka ipuru Allah so pangkatan ka ko surga sa umani sa timang anggota anggota wata ini po nga ulo niyan Allahu akbar nah orang yan antara ni balasan niya kaya mana na yaumu asura wa man fatara mu'minan ليلة عاشوراء فكأنما أفطر عنده جميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم وأشبع بطونهم الله أكبر Sadi satau tugu Nabi apa mukmin adi puasa sadian kaya yaumu asura oi ame kagagawi na pakabuka niyan na imbagarun wallah abalas na datar tugu Nabi o banga pihak tengkas so kadendana lang na umat Nabi sa diyan ka iterwa dunia na datar penuh pihak kau suka sinan tugu Nabi datar penuh pihak kau suka lang umat Nabi kata saja na katon kay man tuadi puasa na kontak angad dane baka tengkas na pan harakan o di na para di ko gamala o ba ana di puasa na may kabaliw na dane kata jo tengkas na kamayo pakasapari akong ko na may kapwa kasabanas kau tadi na Nabi nakakasih dari itu ya amal mga pipi amal. Oh, nah, orang yang mengalami penodong taala. Nah, tu mga sahabat, adina qalu ya Rasulullah, laqad faddala Allah yawm Ashura ala sa'iril ayyam. Qala na'am. خلق الله تعالى السماوات والأرضين يوم عاشوراء وخلق آدم يوم عاشوراء وخلق الجبال يوم عاشوراء وخلق البحر يوم عاشوراء وخلق اللوح والكلام يوم عاشوراء وخلق حواء يوم عاشوراء وخلق الجنة وأدخله الجنة يوم عاشوراء وولد إبراهيم يوم عاشوراء ونجاه الله تعالى من النار يوم عاشوراء أيكون كيف تقول من أصحاب يا رسول الله إنه تبقى النبي والله تعالى adil kaya ayaumu asyura kau pada mengagawi apa mana gesya ke dunia antonai sabab datu Nabi awai biarkan Nabi wallah adil kaya ayaumu asyura kau pada gawi apa mana gesya dia ke dunia kasabab satu Nabi aron mini pantaga ke anna wallah ko pitu lapisan langit aku pitu lapisan lupa na along na asyura yaumu asyura na gurumpan tugu Nabi mini pantaga ke anna wallah qamatan wa adam along na jumaat agawi asyura na guru pentugu Nabi bini pantaga ke adna ko mga palaw yung mga palawa kadiya man nga pagalaw na palaw pagane adin wallah ang dunia na panas pantar na susukin na wala utala sa nga dunia kasang iburo guman
Akhirnya walau ta'ala ko dunia na daw siya adam berlaku na kompleto lang no kailangan wadam na matatagurong na susukin na walau ta'ala ko dunia oay ini pungo kaya na nila tatabod lilinong kadi man ang lilinong na pakasa din lilinong mo na nga dunia tatabod tumamali ka walau ta'ala kana namin inauso dunia ina din na kana susukian na kaw na tamani matuna tatabod na kalilinugan Datu Allah panagkadiniyo sa mga palaw na alungan na asura na diyuto piyamatali ng mga malaikat Allah sa mga palaw na diyuto pan amakaganag tibadok sa lupa sama no to na diyo kaya dunia na ayat totokian na sa mga palaw oto na minipantag sa alungan na asura ayaman na asura kasapulo sa mga tamiyang ulaula nakagya kumain na yung mga malaikat Allah Adiyang kaya dunia, na biya de sukata tabadun, kamir na diyang kota palaw, ini sabapun wallah, na tugu mga malaikat wallah tuwa nami. Ay besya permero ang mabagara, ina din naka adin wallah, na sa mga palaw, kakata na biar niyan, akata tabadun ko dunia, na tugu wallah, adong panaunaanan sa kabagar. Na tinanto niyo na niya sa kabagar, kanda nami. Na tugu wallah ko mga malaikat al-hadid, na sa mga kutaw. Apa yang mabi kalian nak foto gerak punya surat tabako. Ini ni masa kunjungan. Mga palawan na miya nga tatambar. To mga nga sana ba ko. Miya ka na lang kutsara. Natu mga malaikat Allah Ta'ala. Kada naman. Papa kami sa mga malaikat. Miya ka baga-baga bersadiang kana na foto. Daw na anya na ilalin na kau. Kung mga kadin na ka. Tinado pa na una-ananan mga malaikat akan. At tinato niyo na niyan. Dati na anar na apoy. Lama ka piyaka palalawan na wallah. Enoso tau tabiya na ubah ka di pagabog. Kadalawan na ka. Dia kayo di pakapalalawan na wallah sa mga kaadun. Kau to. Ayaw nga na niyan. Na abiyan nini kataga siya na putaw ka. Waniyapan. Na nini kasuwate na asitili na ulin matang na. Na siya di berat. Eksperimentan niya na nga na apoy. Mga mata no naigira dumadato lo ano todo kau. Mata malo di kabagay. So para sa pisir tinabakas. Kato na. Natuwa malaikat Allah. Kaduna na nabi. Ay bisa pinakamabagar na apoy katanto ay amanan niyan. Napangatunag sa amanan niyan na otaw tu Allah anong panauna-ananan. Natuwa malaikat Allah to niyan niyan. Natina alma nasuig. Apia din ni kabagarian na ako ya mayaw. Basta masuk ke tabel biru. Mata malu di betang-otak. Tu mga malaikat Allah Ta'ala akan nanamay. Sumbuso ayam ananian. Na igna miyah kabag-bagru. Da besaw na aniyan. Na tinado pa na una-ananan tu Allah. Na tinado na una-aniyan. Na al-hawa. Ndu. Hawa. Al-hawa. Ndu. Kaya laman na ragat. Laman na nanaw. Igira ami bagin. Makalididin. Mata malu betul. Tama aja baru kau nak kelak ke paman nak kelak ke. Namanya mamsa sama malaikat Allah. Tidak ada nabi. Ayah bisa pindah kama beger. Ina dilaka. Oi, apa kalau dia beger? Nasu besunu nuka. Nanti ada pernah una-ananan tu Allah. Nanti tu malaikat Allah tu ni unanya. Nanti al insan. Nasu buatan wadam manusia. Ama taman nak apa ya? Telepon. Nabi berlaku orang yang beranau. Adi penimana berenang perjalanan mau dari mana dia guna pengira penang merano to bikin jalan tawala ma begeran ya begeran manusia wow namanya kabidib sa mga malaikat wallah tinasuti kaya Allah miya ka begeran sa mga manusia pinakababeger ko mga kadin na kau datu Allah adem panauna-ananan sa kabeger na tira ka dalan anto na yung naanay sa kabeger na tige na annaw torog mata ngapi kabeger kana dini ka torog ka miya kalita ka mata torog nga mora kana kapi pamulit ang mga romanga dadi nga inga dengan tawan ya dengan saya bolam datu mga malaikat Allah kada nabi ay bisa pindah ka mabager ko mga kaadin ka da so turu tinadi adna unanan dati nanto ne unanian dati nawidaran mata man nakikira makawidaran ka baka turu pamakapan ini pa siya wala maka adi turun mata naku nagtabang yung maligara mga kawidaran napaturug ako na amor ka nakadigan turun datu mga malaikat Allah kada nabi
Ayaw bisa pinakababagal na so widakan. Natuwala na widakalanan. Natina to niya widakal. Ato niya naananan. Natiya na siya para tiyak wala agusyo kasisyan ka. Kaso para tiyak wala agusyo kasisyan ka na pagkarniyan siya tiwa apakatali umarka. Paman na pagkarniyan siya murka apakatali umakutaw. Tadi mabagar. Namiyar niya na siya tiwa. Tiwa wala ta'ala. Kasuman sa mga lokstano na igira ada tarya ulan-ulan, igira ada tarya alungan. Na tito kumala, kana beda di sila-sila sa dataro ka sila-sila o mga sarwa nga tanto apa pangasobra. Ay kini ng mga lokstano nakatotosan na kan ilang nga mamamisiran. Mga tiyatet, mga broa, mga ame, kuwajo bantuitan, nasi sababa na mamis, nasi sangutaloo, na ayaman na mga prutas, nasi sadio ko ta ayaman na niyan, na ikatalo, na kiyuning, apa palaga siya italog. Kuto siya na kanya. Nakanaman ugo tumarata. Na ayaman na kaya pakaratonos, mga ulama, lagi ayaw mabuhay din na ni pamaganaan, so sabagi ko mga lokstano tabiya, kaya na sumya matay. Kaya ni panalo na mga arwa. Nanitinig ka pa kayo, baka pag nasa araw ka ni kailay, kaharang. Share ka pa na ko to. Ay, talo nga na so pagkailay. Pamanay nga di panaluan, ang mga loksamya, mga araw, amya matay. Imato na miya na so kaniyo, napanikano de, nakangkano de. Dadang kini ka araw kami matay, badi mamamanik. Kailangan gusto bagas kadami alin, na ilang suami kadami alin, na ilang suami amanan yan na mga prutas kadami alin, na ilang suami papula kuno orang amano kadami alin. Na makatuwa ko na may kadami alin na sa ikomyano. Sa manoto na sa yarwa. Mata, hindi ka pa na ko to. Nung aditeloy siya pa na ka, pamay ba natin, ay mato, taloy kami niyo. Pamagawa na taloy nga, mo ito po ito pamahal niya, tiyadun makasalit sa manok. Kaya matuwagin, anak ito na kay mantuwa, sangya miya suwa sangya ranaw sa marawi. O ay, mata nga tabi sa kalapang tabi, o, na anak ito na kay mantuwa, tama na mantuwa, din makasalit sa pero na manok kapinirito. Nung adi, pagarwag, kaya nga pagarwag. Mata wala ubay nga siya pemerito manuka erong kiaw na. Habang tama siya to na namirang siya. Hindi ni ko binang tinanong siya to lang, tinanong mo na ka mo. Hindi kami nakakuha sa bala, di sobra pa siya ka pamagarwak. Kato, nainako ko na datari agawin, nakito siya na nadindi daw sa mga lokstano. Ano da, kata siya sa kadulang, nakakaw na. Piar na bulan, mata nga mga par. Eman doa pinada.